Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Paglabay sa pipila ka adlaw, mipauli si Jesus sa Capernaum ug gidungog nga siya diha na sa ila. Busa nanugok ang daghang kaayong mga tao ug tungod niini wala nay luna sa balay nga ilang kasudlan bisan gani diha duol sa pultahan. Samtang si Jesus nagwali sa maayong balita, may nangabot nga nagdala o usa ka paralitiko nga gihayungan og upat ka tawo. Tungod sa kadaghan sa mga tao, wala sila makaduol kang Hesus. Busa giukab nila ang usa ka bahin sa atop sa tungod gayud ni Hesus ug ilang gitunton ang paralitiko nga naghigda sa iyang higdaanan. Nakita ni Hesus nga dako kaayo ang ilang pagtuo kaniya. Busa mingon siya sa paralitiko, "Anak, gipasaylo na ang imong mga sala." May pipila ka mga magtutudlo sa balaod nga naglingkod didto ug nakaingon sa ilang kaugalingon nganong nangahas man siya pagpasipala sa Dios. Walay tao nga makapasaylog sala kundili ang Dios lamang. Apan nasabot dayon ni Hesus ang ilang gihuna-huna, busa miingon siya kanila, "Nganong naghuna-huna man kamo sa ingon, hain may masayon. Ang pag-ingon ba ngadto sa paralitiko, ang imong mga sala gipasaylo na? O ang pag-ingon ba, bangon dad-a ang imong gihigdaan ug lakaw? Karon ipaila ko kaninyo nga ang anak sa tao adunay gahom dinhi sa yuta sa pagpasaylog sala." Busa miingon siya sa paralitiko, "Bangon, dad-a ang imong gihigdaan ug pauli sa inyo." Samtang nagtan-aw silang tanan, mibangon ang paralitiko, gialsa niya ang iyang gihigdaan ug midali paglakaw. Hilabihan ang katingala sa mga tao ug gidaig nila ang Dios. Sila miingon, "Sukad masukad, karon pa kita makakitag hitabo nga sama niini." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Gipakita ni Hesus ang unsay mabuhat sa Ginoo dinhi sa yuta. Ang mga Hudiyo naani sila'y panghuna-huna nga kung ang tao gani dunay sala or dunay sakit, sad-an na. Ang tao ba nga na ay sakit, sad-an niya. Kung magkagrabe gid ang iyang sakit, grabe gid ang iyang sala, sama nang maparalyze ka, ng leprosy, mga dagko ng sala. Mo nagipakita ni Hesus nga ang pag-ayo sa sakit sa lawas aron sad muhaom sa standard sa mga Hudiyo, giuna niya pagpasaylo ang sala. Kay murag tinuod bayasan no, kaning atong sala mao biya ni hinungdang do natay sakit. Sakto dili. Nagtap-tap mamuron unsa mo masakiton o himsog. Ato pa masakiton mo sa to panay sala, di ba? Kay kaning sala god matud pa ni San Pablo, tungod sa sala
misulod ang kamatayon sa kinabuhi sa tao. Nya kuyog sa kamatayon kining mga sakit. Kaya kanang masakit introduction man na nga patyuno na ka. Kanang di nakakabangon, di ba? Sakit na kay mong bisan gani ka nang magdepresyon ka, nga di nakakahuna-huna og tarong. Kamo na sakit man na, patyuno naman ka na. Kanang di na ka makalakaw og hagdanan nga kanang ditso-ditso, manggunit na kag maayo. Pasabot ana, duol na lang nang ako nang gianggaan og tiwasono na. Nganong mga matay man ta dinhi sa kalibutan, tungod kay natay sala. Mao na si Kristo iyang gipakita nga ang unahon gidi ay ang pagpasaylo sa sala. Nya mo tong nireklamo sila, ingon sila, ang Dios raman mao'y makapasaylo og sala. Wa may lain. Gipakita ni Jesus nga siya di ay mao gyud ang Dios. Mo tong iyang pasaylo ang sala, nya paghuman giayo niya ang masakiton katong paralyzed. So nakita sa mga tao nga napasaylo na ang sala adtong masakitonan, kay nibangon man gipas-an pa ang iyang gihigdaan. Pasabot napasaylo na tong iyang sala o gidaig nila si Jesus, pero wa gyapon sila kaabot sa pagdaig sa Ginoo. Pinaagi ni Jesus nga naman kay ang ilang hunahuna maogyoy ilang gisunod. Ang resulta ani nagsige na sila kalagot ni Jesus kato mga leaders ba. Kining atong standard na tawhanon mao ni maghatag nato og problema. Pareha diri sa unang pagbasa, ingon si Samuel, ang propetas Ginoo ba Samuel. Siya ang Ginoo lagi dili pa gustong muhatag ninyo og hari. Mugos gid sila, taga igimig hari. Ilam tong standard. Siya ang inyong hari, matud pas Ginoo, kung mamugos gyud mo, daog-daogon ra mo niya, pahimuslan ra mo, maghilak mo tungod sa buhaton sa inyong hari. Wa gid sila maminaw, taga igimig hari. Di ba na may mga anak sa kana mga anak ba ingon din, ayaw lagi sa panguyab kay bata pa ka, nguyab gyud ko. Ano na isayaw lagi na napagi na imong gisuod-suod diha, daghan ra ba kay nagpatik, napagi arios dire. Mbot lang, wa ginay siguro nang naong anang tawhana. Buote mo nako nga I love him man. Resulta na hilak-hilak na. Sakto dili. Na siya. Ayaw lagi usa pag kuyog-kuyog anang lakiha kay wap amoy kasal. Kuyog yun. Resulta, suka-suka na yun. Nya sa may hinungdan, ang kuyog-kuyog, sala na, dili. Na. Nya karon kay di pa man sila magpakasal, kay na naman sa laing standard nga musod. Kung sa man nga standard, kinahanglan do na gyoy hikay, kinahanglan gyud nga nindot gyud ang selebrasyon, dako mo gasto siya. Di pa man tap ready, puyo-puyo lang usa nya kuanday na maayo din ang puyo-puyo o sala. Kibaw mo dahil mo unya puyo-puyo na nasailaing sala, mubunga na sad na og laing kasakit sa kinabuhi og mga sakit sa kinabuhi. Bitay niingon ako karon patambag siya nga dayonon ko nagpakasal pa din nga nagpuyo na mamigsod sa 12 naman ting ito katuig. Unya di man siya gustong magpakasal o magpakasal sa kuno siya, di sad siya magpakakatoliko kay lain man tinuhuan. Nako, ningon ko no, respetuhay lang ta, respetuhan ti ka, respetuhi po ko. Nako, sakto man na, respetuhi ang imong kapuyo, unsay iyang pagtuo, mo respeto po siya sa imong pagtuo. Pero ang imong pagtuo, nagtudlo man na kanang puyo-puyo, sala man na, unahag respeto ang Ginoo nga imong gituhuan. Ayaw pakigpuyo anang naang tao nga, wapa mo'y kasal. Man mo tubag, man akong text.
Mao na atong style. Mas respetuho nato ang atong kaugalingon nga mga pangandoy o mga standards kaysa Ginoo. Pagbuotin na sa Ginoo nga, mangural ka sa imong balay. Nya kinsa maroy imong girespetuhan, ikaw o ang Ginoo? Ana. Gusto din na sa Ginoo nga usbo na nimong color sa imong buhok. Kinsa maroy imong girespetuhan, ikaw o ang Ginoo? Ana, kamo itubag na. Gusto din sa Ginoo nga magpabaksin ta. Gusto dili. Ambot lang ninyo. Na, unsa man gi standard sa Ginoo? Una, healing. Healing. Kaayuhan. Tanan nga butang nga mohatag og kaayuhan, lawas og kalag, gusto nas Ginoo. Mana ipangutana, makaayo ni nako, di ni makahatag og sakit. Ana, og makaayo guys imong lawas, hastas imong kalag. Kana, iya nas Ginoo. Pero dili gani makaayos imong lawas, di sad makaayos imong kalag. Nam sa usay makaayos lawas pero di makaayos kalag. Ayaw, sunod ana, pare anang palaygit. Kanang magpalaygit, makaayo nas lawas. Tubag. Nung di man. Di gina makaayo kay kanang nang ugat nga imong giputol, gipatay naman na nimo, gikondem nimo, part man na sa imong health. Basiktomi, ana. Kanasang pag-inom anang mga pills, makaayo din nas lawas di ay. Dili gina makaayo kay imo namang gipatay ang mga healthy hormones. Kuan man na siya, poison man na sa imong reproductive hormones. Manang mo inom ka ana, iya tong pamatyon ang katong mga cells nga mo'y hinungdang makamabdos nimo. Inom nimo mas sterile ka. Di sa to pa, gipatay. Di na siya maayo. Di ba? Kanang soft drinks, kaayo na. Kalamian ang soft drinks. Pero moderate lang. Kanang sugar, kinahanglan sa tag-sugar sa tong lawas. Moderate lang. Mo nang doon na sa tayo gitawag og virtue sa temperance. Temperance ba nga virtue? Ang sabi ng temperance, ayaw sobra. Kay inig sobra ni mo nanay sala diha. Ang saman, gluttony. Ayaw sobrag inom, ayaw sobrag kaon, kay maglisod na ka og tungas og tungason. Basta sobra kas kaon. Nga naman, muhangak na ka. Ano muhangak man ka? Nasobraan na kas kolesterol, jutay na lipam sa imong ugat. Di ba? Yan mo na siya. Ug matod pa sa atong tubag sa Salmo, awitan ko ang Ginoo. Ano sa to? Awiton sa kanunay. Awiton ko o awitan ko? Saktong tingin awiton ko. Kaysa awitan ko, kay di man na tao ang kaayos Ginoo. Awiton ko sa ato pa akong balik-balikon ang kaayos Ginoo. Kining pag daig na tos Ginoo og pag-ila sa iyang kaayo, mao ni siya ang labing importante. Sama nang mudaig ka sa Ginoo nga nawagtang imong atop. Di ba? Nidaig ka sa Ginoo karon nga nawagtang imong atop. Sa kanunay man, sa kanunay ba, awiton ko ang kaayos Ginoo, makaawit ba kas kaayos Ginoo nga nawagtang imong atop? Kung ikaw tinuod yung ka nga tao nga nagsunod sa Ginoo, makaawit yung ka, salamat Ginoo, inighangad nako, makita nako ang imong mga kabituonan nga gihimo. Sa una di ko kitaan karon kita na. O di ba kanindot ana? Di na nindot. Nindot mangkabuang pa man ganitag palit og teleskop kay mutan-aw ka anang naang mga bituon, karon inighangad nimo sa imong samtang gahigda ka, lahos na sa langit imong pananaw.
Pero kay naamang kay standard nga naa jud kay atop, amaw na resulta naguol ka. Imo man ang standard. Di ba? Awitan kaayos Ginoo, kanindot gid nimo Lord. Mga bituon imong gi-arrange og maayo. Daghang kay kang mapamalandungan. Kanang wa na kay kwarta, makaawit kas Ginoo. Nawa na kay kwarta. Ug tinuod kang nagsunod sa Ginoo, maingon jud ka, Lord, natuman na gid ang imong mga sugo, bulahan kamong mga kabus. O ana, di ba? Ang sama imong tumanon, ang pulong sa Ginoo, ang imong pulong. Bulahan kamong mga kabus, oy, maghimo manong kag mga binuang, mangawat, mangutang, unya magpasangil pagyud, ana. Oy, ang kaayos Ginoo na adiha. Kana lang mawagtangan imong atop, mawagtang imong atop, makaingon gyud ka kanindot sa Ginoo, gi-remindan ko niya nga wa gid ay koy gahom dinhi aning kalibutana. Di gid ay ko gamhanan. Kay kung gamhanan pa ko, dili ni mawagtang among atop. Nya kay nawagtang mamo na ko mapugni, pasabot wa koy gahom. Ay kita gud magpakagahom-gahom man dayon ta. Kusog man kaita, maubitan ng mga away kasi imong silingan, maubitan na magsikag pangasaba ng imong anak, kay mura man kunuhay kag gamhanan. Di ba? Pero ang tinuod wa tay gahom. O kanang pagkabungkag sa imong balay, nga mao'y imong gihimong puy-anan, nagpaila na nga di kagamhanan. Muna ayaw na lang sad pagtugatugag usab dias imong naong, kiskis anang kilay, paputi-puti anang kuan, imong naong, ngano man, unsa man na pagpakita nga kaya nimong usbon ang gibuhat sa Ginoo. Oy, bungkagon ra na sa Ginoo, wag tangon ra na siya. Ang nindot gyud matud pa sa unang pagbasa, ang Ginoo gyud mo'y himuang hari, dili ang tao, dili ang imong kaugalingon. Ang Ginoo gusto nga siya mo'y inyong hari. Maubtan ni kaning Santo Niño, kusog kita maingon, sana hari nga sana hari nga gamay. Maghari ka, Santo Niño, maghari ka. Naam na yung mga kanta ingon ana. Wa matuman kayo. Kita din magnubina ta Santo Niño, magpista ta ikapitsa 29 pa. Katapusang Sabado dinhi sa tong parokya. Pitsa 20 ta magsugod og nobina. Hinaot unta nga kahimo kita nga si Kristo ang atong hari. Nya karon sad nangita sa tag mga tao nga motabang sa pagpalit aning ginagmayng mga sin para sa mga nalugpad nga atop. Nya ang naminaw niini makahatag og kalipay sa atong isig katao. Nang naman say namalit, nakapalit, nakadawat na tag mga 1,731 kaslats. Di mo malipay ana. Sa atong target nga 3,000 slots, 1,269 na lang ang kuwang. Nya karon man ni kutob Domingo, nya atong finalon og kwenta ini ka Miyerkules or Martes, abasin pag makuha gini natong 3,000 og mosobra pag gamay, mas maayo aron atong mahatag og dugang. Kini ato ning gipadingkamutan ang paghimo niini aron makakita ta nga ang pagkalugpad sa atop sa akong silingan nya wa mulugpad ang akong atop, nag-imbitar nako nga mahimo kong manggihatagon. Ang kalisod sa akong silingan nahimong okasyon nga ako mahimong manggihatagon. Malipay ko kanang nagpadaan ako karon og 5 slots. Ingon din siya nako, Pader, salamat kaayo sa okasyon nga nakapanghatag ko pinaagi sa imong proyekto. Nindot kay nga panghunahuna ano? Nako, maayo kay nagpasalamat ka. Sunod semana na ana sa ilaing klase sa slot. Haron jud ka matagbaw og magsigig pasalamat sa Ginoo. Mo na magsigig ra gid tagbaligya dinig slots. Nganoan? Aron do na mo'y okasyon sa tuman sa giingos Ginoo, bulahan kamong mga manggihatagon kay tagbaon kamo sa Dios. Tagbaon.
Wa gilaing tao nga tagbaw kayo aning kalibutan na. Kana ra yung tao nga manggihatagon. Ang taong daw wa gid nay katagbawan. Di ba no? Lingi anay mong tupad. Ing natagbaw na karon. Ing natagbaw ka. Ginay manindog na ta. Pagampo sa katawhan. Puno sa pagsalig sa Dios sama sa higalas paralitiko, atong dadon ang atong mga pangamuyo ngadto sa Dios uban sa malaumong pag-ingon, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang simbahan kanunay kagiyahan sa Espiritu Santo sa iyang mga buhat ug misyon sa pagsangyaw sa kapasayloan sa Dios, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga makabot na ang kalinaw, kahiusa o kapasayloan tali sa mga nasod, labi na ang anaa karon sa kagubot, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga alam ni atong nag-antos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabaton na sila og hingpit nga kaayuhan o kahupayan diha ni Kristo, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang butong sa katilingban, makabaton kanunay o grasya sa paglahutay o nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, pangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga masakiton kanunay nga mosalig sa gugma o kaayo sa Dios, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Langit nun og mahigugmaong amahan, dawata kining among mga pangamuyo, nagituboy namo nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.